Good morning guys. Sa ko darig bakiro. Kaya labong di ay daghang kajong sagbot ya. Ay kugon ay saingan daling ko nanay tubo-tubo. Tubo-tubo ay daghang dari isa nang ipangkaon na. Kumbati nga arong busog. Dara man dari dares deus bay. Ilan nanay da. Hadas ibabaw. Ay daghang kajong kugon. Nanggi bakiruhan dabong pa ni kugon nanay no. Ganahan naman sa dabong nga kugon. Guys. Siyaro ni mabusog. Namang batong na, napay daghang bunga. Pamalagi gamay yung unano ning tukad. Sabod ko nung baka. Kita day ka. Noon guys, nasabod ko nung baka yung ziyantot. Hadle ka mo daos baka? Hadle ko na dyan mo daos baka. Silan. Kana nga, sab-sab nga. Kalabong na daghang sagbot nga. Magkalibutan guys ya. Bundak makaning uwan. Silan. Ken, nagan katang ilugwan ni jada to, ning humandarin ni jag sabsab. Ana jang ibalhin na tos basak guys, ning human ni jada ring sabsab. Napa may daghang sagbot sayang. Do palamig lakaw-lakaw glado kay delikado. O kara na nga na guys, maglakaw-lakaw og anaras deu. Lakaw og madizet. Ipod palabi kay delikado. Morning, kis na ka ba pa? Kis na ka ba? Morning among dalaga, gamati, mapay pagmata guys. Maskimyat guys, mapay pagbakod. Mapay pagbakod sa mga dalaging ding. Sunod lagi kada dyan danit. Kimyat. Kimyat. Lamig imong katong gabi ino. Ako hawid nila. Ikaw maghawid la, sige kahawid. Sisa ko na ihawid sa kung guys, species kabaw. Hala, hawiri. Si Kimyat mo yung magbakiro sa mga kabaw, guys. Aram pa nisang parabsab kay daghang kugun. Dara na naglagwad sa nagkabaw, guys. Daris kabaskan. Kana na daghang mga salingsing daris humay. May mga udlot ba na daghang masagabsab ang kabaw na. So, na sa lugwadan. Nakalisod-lisod din taon ko na nag-agi na nas kabasakan pastilan kaya na pa may tubig kalabang-labang so na sa nahada na apa sabsabon ka mabusog na araw magkaso ka daghan og sagbot na mga na mabusog siya nawaje pero kaya bisa bagkabaw. Doon, layo. Kung layo, layo, isa. Asmo mo rin, asmo. Ang dami. Dari ka na pala paghapon, lubog na dito ito. Hindi na wala kita kasi nila. Atong urin. Buwas ako dari guys, mana yung karaang atabay. Dari guys. Babas-basak sang lulo. Naragkabaw na magilugwa ito. Naragkabaw guys, magilugwa ito na. Sabsabra. Muwas kay lapok.
Gampang. Uy, tugnaw po Dani dan. may mga ligo sa una guys, sa tuwa kay ripo. Ano ni dani tunong? Laba, maligo, ano ni dani? Bantaag ka sa init. Katugod pa kakit. Abot ko adto ko agi ka lagi si dam. Bati nga. Anto lipat ko darip ng tulad to. Agad-agadan. Nanarahang ilugway guys, kaya na daghang sagbot na. Gikan manigi anihan, buo nga sagbot. Kuan sa humay ba, kanay diyang mga salingsing. Bati nga. Muna yung karaan nga kuan guys, karaan nga atabay dari. Dani maglabanan, magliguan, sa una guys, sawa pa yung mga ripo. Wag di na pud mo agas ag ripo, ari na pud mitunong dari. Minsa kay tinaw man ni kaazo guys na. Ara ka tinaw kaazo dani. Karaan nga atabay. Arang lugagan na dani. Ya gari kas ada yang laba ko guys na apil og katagak ang sanin ng kinkin kay dari man hagi pangpatong ba. Nga hagbang Ginoo ko di ato isa ka buok siguro ning unlod. Wa na ako na kara maning lawma. Lawma ni guys. Ni hubas na lagi nagkabuk naman pud. Manong laba ko di na dyan na ipatong dani guys. Tagsa na man lang may mga laba dani. Tagsa na lang may magkaos dani kay daghan na mga ripo. Nagipataod na magripo dahil sa mga liaw. Guys, tapag ko ang mother. Nagsagbot dari eh. Ay magbitik. Hanara sa dana kay magtuna-tuna na. Bati nga, sabsab. Kaya na daghang sabsaban. Kaya naman sa gana guys. Kuan man na sumay. Kaya bang nanubo na. Nangudlot ng mga inabisan mo nang lami na sa sabsabon guys nang kadto pa dabong ag humay inabisan na ni si Jadani bati nga apit lagi pelok nga bakang dagutan harang luudjag mga humay ron kay grabe daghanag mga kuan mga daot matahupon. Bay sang manghud to kanang nastenga guys. Kanang naisaging bitaw na. May isang house. Andani agbasakan isang lolo. Ag didto di na naija ha. Sabuntagan to salbid. Ha napalupad mo tabanog? Oh. Araw pa na. Wala ko buhi. Muli na mi guys, tanakin. Ito nagkabaon ng nalugwad dyan. Ay, zariha. Handa mga alas 8, mo na ng pasilungon. Kuan pa, alas 6 pa man. So, taas pa sa oras, sa makapang sabsab. Doong nami uli. Pagbantay kin, siyang na mananapkin. Hadlik dari guys, kay nang gawas ang mga mananap. Mga has. Hadlik. Ako dari. Hadlik. Ay, sakto day dari guys. Kaya na itunaan. Ari na hiza ipasilong unza diya. Ari na ipasilong dari kaya na itunaan. Ana hiza na unza. Inza ay nagpasilong guys. Dani naman sa pasilungon. Pasuming-sumingan dari raihit kat sa mangga. Napi tunaan dari isa. Naghandig tunaan dani. Banag-banas kintot. Padong midaris bay guys. Magkuha mis kanding. Oreo. Anira ka ha? Anira ka ha? Ako anong Oreo buyag guys eh. Ako anong buyag. Anong buyag na. Hala. Ano guys eh? Yang gidua. Yang gidua sila. Up. Mga pakag mo. Pastilan nih. Ang gasa maldita ning badji eh. Ang gasa maldita guys. Nawa. Ay lang ibalhin. Ay lugwad dyan. Dali na mo, dali. Dali na, Oreo. Apil pas Oreo na nagluduwa. Dali na, li. Nge. Dali, li. Nagidua pa man. Lah. Dua pa sila. Lah, nagipakag na. Dali na, dali.
Nagluwad dyan sila guys. Duwa pa. Guys, ang ginahina dyan dari lampas dari sa mga nata dari sa bagumbay. Kaya grabe na gajang baga asagbot Jagahang agamang limon sitong bagong tinanam mo anagi kabud-kabura na sagbot aron dali ara maning bagag sagbot. Naraba jud na tangkong guys na sa hang nga grabing ka tambo ka adyo. So ang gilampasan diha guys kay aron taw mabuhi ang limon sito. Unsa pati ng mga puno astundan hapon nagipang hagbasan kay aro ijawat magaginhawa in taon pag mga punuan. A few moments later. Guys, mo ni hang giluto karon. Sinabaw nga gulay, kubasa, karlan, and cabbage. Guys, mo na yung masaron panihapon. Kaya ganahan danig ang ginsakupan ni Lauoy. Okay, pabukawon sana guys. Kaya mga na meron inaghaman. Manihapon tanin jo guys. Pawasyan day. Manihapon tanin jo mga pader. Nilaw gulay, lami kaadyo. Ha? Okay, uban? Pagdag ispat. Magdatag ispat kay magwasyan. Habang flashlight na to, ng kinakas ganera. Ako rin daray. Dali, ibanan ka na kauna ka. Dami ispat guys, mahunaw sa kimiyat. Ako ra. Kalo ka. Mister. Okay. Ispat may guys, kay delikado. May mananap. Pabuag madyo. Sira. Okay. Guys, manihapon tanin jo. Kuya Ken, dali na Kuya Ken. Kaana ta? Anak ka? Una na des Kuya Ken o panihapon guys. Kami na uwahi. Tayo na Kuya Gail. Hapon tanin jo. Si Father, dyan sa nina. Dyan na panggi, balik kanina. Bago man na nilabhan guys. Yeah. Dyan favorite nga sa nina. Hapon tanin jo mga mother. Mga father. Naipit ako. Ito. Tagay ko sudan din. Pagkaan. Sudan. Wako sudan. Di ba tayo karla na imong luto? Luto lagi Na may sabaw pa? Sakto ra? Ay, kuan ba kanong Asing ka, may naanad naman noon po may guys nga way ubitsin-bitsin. kanang gulay mabe. Guys, naanad na may lutong tinabang. Pizza. At least, kalikay na tas mga Pizza na. seasoning flavor. Delikado man na guys. Kaya magkakos ng mga dimado sa tang kalawasan. Aray. Kami na day. Sige day, eat na day. Sabawi, di man sabawan. Sabawan day, sorry. Sabawi na. Ay, ni. Kami dyan guys ya. Harlan ang karay yummy kaju. Harlan lang sa kalam. Napaso ang dila, ma. Ha? Ma, napaso ang dila. Hindi na yun yung paslot ng dila. Dapat ko ikuan guys. Buwad bu. Pero di pa pwede dahil sa Papa Gabriel, di kaysa si Zadani, kay delikado. Daot unsag lawas. Uli kaysa sa Papa Gabriel dani. Mut. Ang ipaladyo, kaya sa kusnit. So guys, ang paglikay sa padir. Delikado pa na nimo. Delikado pa na si Jang health guys. Makan na. Di ba mga mother, mga father, delikado pa na si Jang lawas. Muna maminaw kasi padir. Di kasi magsasaway. Mami. Git nga. Ang Napunta rin jo. ang tawang mamami. Maming kahay. Mamirahay. Mami. Ayaw mami. Guys, nanay ko daghang baligjang suka guys niya. Ako daghang baligjang suka. Tag Gis ra na ag kaning sakay na ni 10 pesos. Di nakakansi. Gis. Ara na gid ni asluman ni suka pure to ba. Bona di man. Nami ni sa ibutang sa inununan. Pang kuan ba? Ng isda, pang paksiw. Wala mi na sa kadyo guys. Isa tong mga nag-need diha. Dara ko dares Alicia Bohol. Ganahan mo order kinantiner, pwede pud. Padala na to Manila. Ayaw na. Datura si Buma. Sibura ko no yung simyat mo ra. Mo pagkaabot og Cebu ara ba? Kana.
Yung ko ano? Kamu mana nih? Naman. Pwede naman sa mga sa hugasan guys. Sa kung ano, ay bawal lagi mo. Manik mo eh. Pwede rin. Kami kay kain bro. Ginagmay ra dyan kinanan guys. Silindir ko. Kami kay kain bro di naman. Delikado magdaghan ng kaon kaya dag simbako mo buka ag isang tahi simbako. Hanggang samad ba? Samad! Delikad. Tahi ba na samad? Gihapon ako na sweking kin. Hapon ba tuwa mo? Ngit na ko na sweking kin. Wak ka gani? Gulay, natin miyat guys, gulay. Very good, mga bata. Pangimagas. Ha? Pangimagas. Panghimagas ni Papa Gabriel, saging, lakatan. Asa na mo ko dyan na mo ma? Tapos mga tubig, Asa dapat tubig ka? mga kanal. Sa may agkarlan guys, orang kapughad, buyag. Salamat ka Tama Diyos. na ah. Kulay ba ito yun? Natag ni Mother. Nama kulay? Apoy kalabasa ang arang kapughad. Pughad ka adyo. Pinsan na mo guys, ngit-ngit. Ngit-ngit agamang dari. Masabag agamang suga. Wak man ko gamba. Gamba. Ama ma! Tagambak pa dyan star.